sila nga nagdumot kaniya, nanagan sa iyang atubangan. Apan ng matarong nalipay ug nagsadya atubangan sa Dios, nangalipay sila o nagsadya. Ang atong Dios mao ang Dios sa kaluwasan, ang amahan sa mga ilog ug ang tigpanalipod sa mga balod. Mao ang Dios diha sa iyang balaang puloy ana. Ang Dios naghatag og usa ka puloy ana sa mga biniyaan. Gipagula niya ang mga binilanggo ngadto sa kausbawan. Ang atong Dios mao ang Dios sa daygon adlaw-adlaw ang Ginoo nga nag-abaga sa atong mga palasanon. Ang Dios nga mao ang atong kaluwasan. Ang Dios usa ka Dios nga manluluwas alang kanato. Ang Ginoo akong Ginoo maoy nagabuot sa mga agianan sa kamatayon.